Jesus, mag-awit kanimo. Tudloy ako pagampo kanimo Ginoo. Mandoy ang akong tiil, paglakaw sa dalan, aron dili madaling asa agianan. Mga matarong na haguma sa imong ngalan, makita ni nga ikaw sa sad mo tuman. Samahan mong Espiritu, manduin na kami, paglakaw sa imong dalan, buot mong palakhan. Ang basahon makita sa Isaiah 57. Gisaway ang pagkama-Diyos sa Israel. Walay magtagad kon ang matarong maunay mamatay. Walay manumbalin kung kuhaon ang mga taong Diyos nun. Kuhaon ang matarong aron mahilikay siya sa katalagman. Magmalinaw na siya ug makapahulay sa dayon inig kamatay. Apan nga ri kamo mga anak sa mga diwatahan, sa mga daotang babayi, o sa mananapaw. Kinsa ba'y inyong ibiay-biay? Kinsa ba inyong gihiwi-hiwian sa baba, o gidiwal-diwaan sa dila? Dili ba kamo mga kaliwat man sa sala o limbo? Kamong nakighilawas diha sa mga kahoy tugas, o ilalong sa lunhay kakahuyan, o nagpatay sa inyong anak diha sa kawalugan. Ingon nga halad, diha sa mga lungib, manguha kamog hamis nga mga bato, o gisimba ninyo kini, ingon nga mga Diyos. Gibubuan ninyo bino, ingon nga halad alang kanila, o gidad-an ninyo silag halad nga pagkaon. Mapuypoy ba ang akong kasuko, tungod as niining mga butanga? Mitungas kamo sa bukid, aron maghalad o makighilawas didto. Giugsok ninyo ang inyong timaan diha luyo sa pultahan ug sa marko niini. Kaysa dihang mibiya kamo kanako, naghubo kamo ug mihigda sa higdaanan. Unya nakigsabot kamo kanila, gihigugma ninyo ang ilang higdaanan ug nakigdulog kamo kanila. Miadto kamo sa Dios nga si Molok, dala ang lana, ug giagwahan ninyo pag-ayo ang iyong kaugalingon. Nagpadala kamo mga sinugo sa lagyong dapit, aron sa pagpangita og Dios nga angay simbahon. Bisan gani ngadto sa kalibutan sa mga patay, bisag gikapoy na kamo tungod sa inyong pagpunay lakaw, aron pagpangitag laing mga Diyos. Wala kamo kabsig paglaom, wala kamo maugtas kay ulian man kamo sa inyong kabaskog. Kinsa ba inyong gikalisangan nga gibudhian man ninyo ako? Ug wala na kamo mahinumdum ni magtagad kanako. Wala ba ako magpakahilom lamang sa dugayng panahon, aron dili kamo mahadlok kanako? Apan karon isangyaw ko ang inyong binuhatan nga gituhuan ninyong husto, apan dili makatabang kaninyo ang inyong mga Diyos. Kung makapakitabang kamo, maoy paluwasa kaninyo ang daghan ninyong mga Diyos. Ipadpad lamang sila sa hangin, ug mapalid sila bisag huypon lamang.
Apan ang mudango kanako mao'y manag-iya sa yuta ug sa balaan kong bukid. Niadtong panahona nag-ingon ang Ginoo, hala lihok kamo, andama ang dalan, kuhaa ang tanang babag sa agyanan sa akong katawhan. Nagpuyo ako sa habog o balaang dapit ug motipon sa tawo nga naghinulso sa iyang mga sala ug kaniya nga mapaubsanon aron madasig sa mapaubsanon ug sa naghinulso sa iyang mga sala. Dili ako makig-away sa dayon ni masuko hangtod sa hangtod, kay gikan man kanako ang espiritu ug ako'y nagbuhat sa kinabuhi. Masuko ako tungod sa sala sa Israel, gikastigo ko sila o gitalikdan, apan nagpadayon sila pagsimang o pagtuman sa ilang husto. Nasayran ko ang ilang pagkinabuhi, apan ayuhon ko sila, tultulan ko sila og lipayon. Lakip ang nagbangutan alang kanila, ug sila magdayeg unya kanako. Hatagan kong kalinaw kadtong atuas sa layo, ug ang anias sa duol, ug ayuhon ko sila apan ang mga dautan sama sa dagat nga kanunay nagbalod wala kini pahulay ug ang tubig niini nagdalag lapok og hugugaw, wala gayoy kalinaw ang mga dautan, nag-ingon ang Ginoo. Naot ang Diyos magpaplangin sa akong gibasa. Isaiah 57. Sa taknang matamison sa akong pag-ampo, umuduol ka na Isus atong Ginoo. Kung muduol ka niya, iyang panalipdan, pagkaayo nga tambal, katahong puloyan, mulang takna sa pagamputan, pagkaayo nga tambal, katahong puloyan. Sa takna matamison sa atong pagampo, nagpatalingog sa atong pangalyupo. Gisulti ang kita niya, pagduol ka niya, pagkaayo nga tambal, katahong puloyan. Bulang takna sa pagamputan, pagkaayo nga tambal, katahong puloyan. Sa taknang matamison sa atong pagampo, sa liganta siya panalangin ibubo. Munhingpit ang pagsalig, lunanta kuhaan, pagkaayo nga tambal, katahong puloyan. Bulang takna sa pagamputan, pagkaayo nga tambal, katahong puloyan. Labing gamhanan o maluy o na mga Diyos, tuburan ka sa mong kinabuhi, aniya kami nagapiko sa mong mga tuhod, aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pagkamaayo kanamo sa paghatag gayon. Sa tibuok gabi, nahidangat kami ining dapit sa sayong kapuntagon. Samtang kami amahan magasugod sa mga inadlaw nga panginabuhi, una sa tanan, mahinangot kami,
ang malang espiritu makiguban ka na mo aron kini mo'y magatag ugang kaligon sa mong pagtuo. Panalangin kaming tanan sa mo panimalay. Iway mo kami kanunay sa matang sa matutasyon, discretion. Tigo na kami, bisan pa man sa daghang mga pagsulay sa mong mga kinabuhi, makabaro kami Ginoo nga malingkon. Kabangi kami Ginoo, biyahe kami sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay wala kami mahimo sa mong kagalingon Amahan kung wala ikaw. Usa mo ipangayo, ginatugyan kanimo kining tanan. Amahanan mo anagas mga langit, daygo na imong ngalan. Mabot ka namo ang ganarian. Ug matuman na imong pagbuod dinhi siyuta sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo ining adlaw. Ug pasayloa kami sa mga sala, sama sa pagpasaylo sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, tinunualwas sa kami sa kadautan. Kay imo ang ginharian ang gahumaya hangtod sa kanturan. Amen. Ikaw naman ang makatabang kanong Ginoo, wala na ilain. Yung tanan among bisaligya kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Yung tanan among ipangayo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Hear our prayer, O Lord. Hear our prayer, O Lord. Incline thy ears to us, and grant us thy peace. Amen. Praise the Lord. Brother